Ang DSWD nag-agad lang mi kung unsay ihatag sa tagsa ka MSWD sa amoa sa DSWD. Kanang naguba inyong balay, report mo sa inyong kapitan, tapos ang kapitan mo report sa MSWD. Ay, kaniya, nindot niya. Oo. Para magkabalo mo, sige, suwayan na lang po nato nagtawag si sir ba ni o si ma'am. Mupahibalo yun gani, mo ninindot. Ha? Sige, tawagan na to og suway. Hello? Hello, sir. Good morning. Sir, good morning. Pangalan na to, sir? Ay, good morning po. Sir, Hello, pangalan. sir. Taga-DS po tayo. Sir, pangalan na to, sir? Si Mr. Mamak po. Mr. Mamak ng DSWD sa greenhouse sa Kapitolyo. Yes, sir. Oo, sir, nadungog ni mo tong atong caller si Fernando Bascon. Opo. Oo. Bali, ang aming manggod, sir, ay dati nag-hatag na may assistant at sinawilan. Mm. Mga kada evacuation center, hatag may assistant nga 3,000 kada isa. Kada bakwit 3,000. Oo, katulong mga affected na ginabis lang po sa report sa NSWDO. Katong naa sa ilang listahan. Oo, katay lang mga listahan. Tanan-tanan nga all the Bodol Sur, tuyok na namo na siya. Oo. So naay 3,000 kada bakwit. Oo, naghatag kami dati pa na karon na close ni kay wala na i-budget since atong paglinog yun. Unsa man na sir, cash gyud nang ilahang madawat na Oh, dawat. cash na siya 3,000 every each sa kanila. So tanang kuha na sila sir kung nabis na po na sa ihatag nila ang pangalan sa NS. Okay. So pag magkadawat na sila og 3,000, unsa pay mosunod niya lauman nila nga tabang pa sir kay naa pa pay mosunod na. Ano ba katong dati naghahatag nga ng 3,000 katong dapak disaster katong report jud sa NS. Katong dapak nila katong disaster mo to report nila gikan sa kapitan ng kapitan ng NS ang MS to DSWD. So naghatag sila mga names sila mga pangalan sa ilahang mga kung nasa evacuate kung mga apektado din talaga itong totally damage. Sir, pag naay muriklamo nga halimbawa, uy, bakwit ko nga wa mo ko natagaan. Ang ilang question nun ang kapitan. Adto na sila sa kuwan, sir. Adto na sila sa MS nila. Pagsa sa MS nila. Mo follow up sila dito nga wa sila na-appeal, ana. Adto na sila dito kay kami nag-aagad na pumidong sa ilang ihatag sa mua. Okay, sige. Ang MSWD nag-agad pod sa kapitan. Oo. Na sila mo halimbawa, balay nga natumpag na. Halimbawa, wala pa sa kuwan. Report nila sa kapitan. Ang kapitan to rin mag-report sa pod sa NS nila. Then, ang MS mo paabot sa inyo ha sa report. Oo. Na mo na'y Ang MS hatagan. na po mabaliditan na ang MS mo report na po sa mua sa DSWD. Okay. So, gisugdan na din na, sir, ato pang mga Ato unang... pa na December, sir. Since paglinog yun. Atong linog nga katapusang linog, sir, katong... Andili, first linog. Second to third. First linog. Itong December 15. Nagsugod na din atong 1st October pa ni, sir. Oo. Katong, inundog akong nagana si Bungo sa Matanaw. Katong ubana. Kamutong ubana. Okay. Katong pag 3,000 kada isa sila, kada evacuation. Sir, asa Manila na gikuan, sir? Asa gipang distribute ang tag 3,000? Asa nila gikuha? Kada pagkatag sa evacuation center, sir, halimbawa, Matanaw, every barangay doon na siya. So niadto mo dito. Matanaw, Magsaysay, Bansagan, doon na ba? Linya tong mga nasa... Punoy. Niadto mo sa evacuation center, linya tong mga nasa lista, niya hatag sa 3,000, ana. Oo. Okay. Katong lang na gina-report lang po sa mga visa reporting lang po sa NS nila. Katong naka-payroll. Okay. Klaro. How about sa gining mga relief goods? So far, napami-stock sa among hub karon. Ang MS na po, ang MS na request sila sa mga sa disaster. Ay, disaster man naka-base doon na. So sila na po ang magkuha na hatagan dito. Depende na po sa request sa ilang MS. Okay. So klaro na to, sir, kay diha manggod sa Kapitolyo halos duol ra manggod kay mo sa PSWD, di ba, sir? Ang PS of DS sir, connecting ra na sila. Unsay kuha sa PS, kayo po na sa DS. Okay. So ang relief goods
Nya sa DSWD, lahi na siya sa PSWD, sir. Lahi, sir. Ah, Ang okay. DSWD natay hub diya sa na inong duman ni mo daw, nakita mo siguro ni mo daw sa may Mato sa Capitol, makita ni mo lingi dito katulad ang may grandstand nga dapit sa dong swimming pool ka na. Aw kana ni gitrapalan og dako diha. Oo, amo ana. Mo daday diha diha. Unsaon pagpangayo ana, sir? At nag-desa ko na sa request sa MSR kung kinahanglan nila. Ah, okay, sige. Oo. At least Naman ko naka-insure sa na disaster. Kami si Ayo po nag-assist ko sa disaster. Okay, pero klaro na to kay basig na yung mga naminaw sa tuwa karon unya mo diretso na hinog adto diha mangayo. Dili pwede. Dili sa base lang ako na po dato ra sila sa MS sila. Oh, diha lang sa MS kay basig mo mudagsa pud sila tanan diha kay mangayo dili pwede na dapat naay proseso nga sa Sa proseso sir, dili po ga direct to the point sa DSWD. okay para mag-control ba sir no? Oo, kay control na to. everything po evacuation center na atay mga command na atay mga manager. Ay mga manager. Okay. Oo, ang manager nato gikan na sa DSWD pagkatag sa DSWD gikan pa Nagbabaw region. Okay. Sige sir, Sir Mamak. Sir, salamat sir.